siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalakan naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos maluoy siya kanimo. Ang kaluyahon mo kuhaon niya, tanang salamo hinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus,
dapat nga Mga higala, kumusta ang may gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh Day Adventist.
Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka natong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon nga Dios sa walay katapusan, niining takna sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga may kahigayunan paghapon nga isulti dinhi sa kahanginan ang mga pulong sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa ug panalangin ni ang mga nagapaminaw. Hinaot pang magagiya ka sa ilang mga salabutan, kabiga sila sa pag-alaga diha kanimo, gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyong dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas. Nga nagasunod ning atong programa ngadto na sa tibuok nga kalibutan. Welcome. Okay, sa gihapon higala, ni anasay kuan kanini ang ni anasay mga text dili may makasure kung kano sa gihapon makabalik og tingog ang DYCM. Well, tay basahon. Mangumusta lang di ay ko pastor sa amo nga ugangan nga si Marciana Andrino o si Papa Carlos. Hinaot okay lang sila karon. Okay, mga higala, sa dili pa ta mo irog sa unahan, si Brother Libby magatanaw sa atong mga viewers. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki, mga pinadangga na mga viewers, mga followers sa ato nga program karon. So sa gihapon higala karong gabi na kinasingkasing na sad mo namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, mga higala nato dinhi sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon. Mayong gabi kinantunan niya, welcome ka mga higala. Ato sa mga kahigalaan, mga kaigsunan nga tuasad sa nakalinlaing nasod sa kalibutan karon nga nanood sa ato nga program. Sa gihapon ka mga higala, amo nga gina-welcome karong gabi na. O niya, pwede na mo makapadangat dinhi nato og mga messages, mga greetings barkaha, mga pangutana ba, or mga importanteng mga mensahe niyo ipadangat sinimumnahal sa kinabuhi. So mahimo nga mo send na mahigala pwede sa amo nga number ni Brother John, pwede sa ako nga messenger kang Brother Levi Clavis, pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook, no? So palihog lang, hinahinay na mo diya og type panghigala o niya i-send dinhi aron ato na mabasa. O niya sa gihapon among ipahinumdum nga palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga kahigalaan, atong maminahal sa kinabuhi aron sab sila makapaminaw sa pulong sa Ginoo nga ato nga pagahisgutan ini or mga pangutana nga ato nga tagaag pagtaga dinhi sa ato nga tulumanon. Unya atangin ninyo karon taod-taod ang pangutana nga ato nga pagatubagon. Gi-welcome namo ang inyong mga bulawanon nga mga tubag mga higala aron makatampo sad mo sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, niya si Brother Miliod sa Silasol. Salamat sa pag-pray og pag-love, Brother Miliods. O niya po si Brother Moises Alex Liaban sa Moalbual. Mayong gabi Brother John og Brother Levi og sa tanan nga kanunay nagsunod
niini nga live program. So, good evening, Brother Moises. Unya pa siya gisend. Salamat sa mga heart. O kamot nga nagpray, Brother Moises. Okay. Niyasad si Brother Freddy Felicano. Mayong gabi na usab ninyong duha, Brad Libby o Brad John, og sa nagsunod sa programa sa Jesus is Our Hope nga walay panghuna-huna, walay paghunong sa pagpaminaw, og live ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu, og nag-live usab karon ang akong asawa si Chris Felicano og ang akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, good evening sa tanan nga taga San Remigio nga naminaw karon. O niya pagyud siya gisend. Salamat sa mga kamot nga pray. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niya ato po nakita dinhi si Brother Eliasar Pipito Alburo watching from Kawayan, Masbate. Okay, may gabi niyo Brother Eliasar Pipito Alburo diha sa Kawayan, Masbate. Welcome sa atong programa. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, og maayong gabi isab sa mga kaigsuunan nga naminaw og nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So maayos ang gabi ni Brother Ronilo. God bless po nimo, niya amping kanunay. Niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi sa tanan. God bless. So good evening Sister Qualing. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab o pagpray. O niya ito pong nakita rin si Brother Mike Rivera. Mayong gabi sa tanang nagapamati niini nga programa sa Jesus is Our Hope. Ang Ginoo padayon nga magadanag sa iyang kahayag sa kamatuoran diha sa tagsa ninyo ka mga panimalay. God bless kaninyong tanan, ilabi na gyud kaninyo Kuya Libby o Kuya John. So thank you kaayo Brother Mike. Watching from Nagaview Adventist College, Bicol. Okay. Nanda din ron siya sa nagkuhag theology na kaidong. God bless you niya. Okay, go good. Maina na continuous nimo ang naputol nimo nga kuan. Naputol nimo nga panahon sa pag-eskwela, hoping tuloy-tuloy na yan. Anya niya po si Vera Laurenti. Mayong gabi, brother and sister. Okay, good evening, Sister Vera Laurenti. Niya po si Brother Jimmy Monte Alto sa Matag Obliti. Mayong gabi mga igsuon, nang hinaot ko nga ang Dios nagapanalangin natong tanan. Live from Matag Obliti. God bless ninyo Brother John o Bro Lib. Okay, God bless po ninyo Brother Jimmy o sa imong panimalay. Okay, salamat sa mga taga Matag-og nga until now nagpabilin paghihapon nga nagsunod sa ato nga programa. O niya po si Brother Melvin Sisdorio. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. So, good evening Brother Melvin. Salamat kayo na sorpresa abi na ko unsa lang tong gitunol nimo. Okay kayo ha? Abi na ko og gamay-gamay ra to na unsa mo day nga ginooray magkuan na to dong mag-ilis sa imo. Thank you so much. Tan-aw mi live sa Budlaan, Cebu. Kuya amping mo kanunay mga kuya, God bless. So God bless also Brother Melvin. Thank you dong. Nakita mo itong Domingo Brother Libby. Siya mo'y nakahatod sa ako gikan sa kuan binyo sa debate paingon dito sa DYKC radio station. No? Salamat kay sa imong efforts dong. Magad ni Brother Jameson. Yes, magad ni Pare Jameson eh.
Okay, ato ta sa Pika Sigala ato ning tanawon diri sa ato nga messenger. Ato ning tagdon kining mga niasab mipadangat sa ilang mga uban dinhi nag-like o niya nag-pray, nag-love o niya nag-send yung message ng uban. Okay na po, Sister Manilin Kais Andreno. Silingan tani. So, maying gabi ni mo, Day Marilyn. O niya, ni Asad si, okay, ni Asad, ato nakita din si Nathaniel Familara. So, maying gabi ni mo, Brother Nathaniel. O niya po si Jason Tomis. Ay, brother, may gabi niyo, Brother Gerson Tomis. Thank you for watching. Niya po si Sir Linley Villamor. Tanaw po siya ba na to karon? So, good evening. Niya said si Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Niya si Brother Ronilo Itang. Niya said nakiguban na to. Niya si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. O niya si Silor Ilustrisimo. Niya po si Ma'am Esther Fuentes Molihon. Niya po si Ginaline Lumuntad. Iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab o pagpray. Kanya po si Jimar Kulis sa Gabaton. So good evening Brother Jimar. Niya po si Rolls sa Soto Tams. Ato po nakita si Sister Sara Katampatan. Salamat po sa paglab sa ato nga program. At kanya po si Gige o Gimari Kalapuan. So good evening Sister Gimari og sa imong bibi. Pahing gabi ni mo diya. Sa tanan sad nga taga Mabuli ato masilingan, mayong gabi kaninyong tanan. Okay. Dirita sa Pika Sigala ato ning tagdon pagbalik. Okay, niya si Vera Laurente watching in Tabunok, Talisay City, Cebu. Gikan ni Sister Biri in Itang Kuya. Okay, salamat no, Biri in Itang Kuya. Okay, thank you kayo, Sister Sibira Laurente. Niya po si Hel Tugahan. Pare, may gabi ni mo diya. Niya misay siya, mayong gabi ninyong duha. Padayon jud sa pagpaminaw samtang naapay panahon. Moabot nga dili nato kini mabati, mabati pa God sa tanan. Niya po si Sonny Sumayong, salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Sister Lynn Brigule, salamat po sa pagpray o paglab. At kaya to sa ning lilion ang pikas nga screen higala. Ato ning tagdon atong mga higala nga nag-send og heart pod og nag-like dinhi sa ato nga dinhi sa account to sa DYCM Bugo Adventist. Niya si Brother Eliasar Pipito Alburo, Mike Rivera, Ronaldo Bragat, Ginalen Lumuntad, Scout Ranger Senior, Ronilo Itang, Rosalyn Mainit, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Bibi Mia GS. Kanya po si Elpidia Coro, Maki Kuro, o niya sad si Jojo Cordova, Zipani Jean Yanson, Elmodam Flores, niya po si Daichari De La Cruz Nugas, Chan Corpin, o niya po si Reggie Rama. Reggie Rama. Okay, thank you. Moto yung mga nag-love, mga higala. O niya dito sa mga nag-like. Niya si Giovanni Bayo, Moises Alex Liaban, Tets RSB. May gabi ni mo pari. Brother Tets ni Hellboy na.
O niya po si Miliod Silasol, Freddy Filicano, Tata Likay-Likay Sanglitan, Vanessa Maglasang, so may gabi ni mo, day Vanessa, no? O niya sa tanan diya na itong mga silingan, nila ni Ganggang diya, inyong mga bibi diya, o niya nila ni Dailing, nila ni Arturo diya, karon may gabiin, Brother Eric Sinoy, mga Sinoy family, o niya nga ito sa mga Lipalam, Serapino family, mga Kalapuan family, tanan diya naminaw diya sa mabuli atong mga silingan, welcome sa atong programa. O niya pod si okay, ato ning tanaw ning uban. Niya sad si Nathi Disamparado Tadlas, ang wife ni Brother William. May gabi niya dia Brother William, o niya Sister Nathi. Niya pod si Dodds Nogas, Brother Dodo ni. May gabi niyo Brother Dodo Nogas. O niya po Pascualita Talusor, Giovanni Jeris Malati, niya po si Parhil Tugahan, Melvin P. Sesdorio, Rod Soto Tams Basilio, Tero Notarion Jr., o si Brother Rufino Moreno. So, motoy ato mga nakita mahigala, karong taon-taon atong basahon unya ang musulod nga mga mensahe. Pero niya pa itong tanaw na before ta mabasa sa pangutana, niya si Brother Eliseo Nugra. Okay, salamat sa paglab o pagpray, Brother Eliseo. Niya po si Kapaglaom Michelle. Mayong gabi di ba ang iglesias Ginoo balaan man og matarong o niya ang musunod pod nga mga matarong pod og balaan, di ba ang kasuguan pinaagi man sa pagkamatarong, kay ang Dios balaan man og matarong maupod buhaton iyahang katawhan balaan pod og matarong. Kung perfect ang doktrina sa iglesia, kailangan pod perfecto pod ang katawhan sa Dios parang makaadto sa langit. Balaan sila og matarong, di ba ang makasulod lang sa langit, ang matarong lang og balaan. Kung nag-angkon ta nga balaan og matarong, sundo na to ang Biblia, mga kasuguan sa Dios. So thank you kayo, Sister Kapaglao Michelle, sa imong nindot kayo nga mensahe. So thank you kayo. So atong ibalik ang panahon ni Brother John aron atong madungog ang pangutana nga mo'y entertainon karong gabi na. Okay, ato ning tagaag pagtagad ning pangutana ni Milbin Ampaw, no? Brother Milbin Ampaw, ang imong pangutana maoron ato nga pagasaluhan dinhi sa atong programa karong gabi na. May tanong lang po, papaano ninyo matiyak na ang Sabado ay araw ng ay araw ng Sabat siguro na. okay, na nagkatag-katag maganing paano man matiyak? Paano ninyo matiyak na ang araw ng Sabado ay araw na araw ng banal? Banal. Na kung tutuusin, ang lahat ng araw ay banal. Okay, dagang salamat Brother Milbin Ampaw, no? Ang imong pangutana dire nga sa unsa ninyo masiguro nga ang adlawng Sabado balaan nga kun huna-hunaon ang tanang adlaw balaan. Okay, amo ni imo man ning gitagalog, papaano ninyo matiyak na ang araw ng Sabado ay banal? Na kung tutuusin, ang lahat ng araw ay banal. Si Milbin Ampaw po ito. Okay, daghang kayong salamat Brother Milbin Ampaw, no?
Okay, ang imong pangutana, papaano namin matiyak na ang araw ng Sabado ay banal? Sigurado talaga matiyak namin ang araw ng Sabado ay banal, pero wala namang sinabi ng ganun sa Biblia na ang lahat ng araw ay banal. Tandaan mo ang sinabi sa Exodo Kapitulo 20, talatang 8 hanggang 10. Ang sinabi doon, ang sabi sa 8, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Yan ang sabi. 6 na araw gumagawa ka sa lahat mong mga gawain, pero ang araw ng ikapito, ito ay araw ng banal para sa inyong Panginoong Diyos. Yan ang nakasabi doon sa talatang yan. Kaya nga, ang sinabi mo, ang tanong mo, paano namin matiyak? Matiyak natin yan sa pamamagitan ng nasulat sa Biblia. At wala namang sinabi at nakasulat sa Biblia na ang lahat ng araw ay banal. Wala gyud kay makita dinha sa Biblia nga ang tanang adlaw balaan. Ang gisulti sa Dios, ug balaan na ang akong adlaw nga igpapahulay, ug kini mahimong timaan taliwala kanako ug kaninyo, ug kamo makailang nga ako mausyuba ang nagbalaan kaninyo. Ang Dios na ang may sabi na ang araw ng Sabado ito'y banal, pero walang sinabi ang Diyos na ang lahat ng araw ay banal. Isang kuro-kuro at haka-haka lamang yan sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan ayon sa nakasulat sa Biblia. Pero kung pag-usapan natin ang araw ng Sabado, tiyak na ito'y banal at ito'y araw ng pamamahinga. Ito'y araw na inuutos ng Diyos na ipangilin ang araw ng Sabat. Kaso nga lang, marami sa mga tao na nagkilala sila ng Diyos at mayroon din naman silang pananampalataya sa Diyos, mayroong paniniwala sa Diyos, kaso nga lang, hindi nila tinutupad ang kautusan ng Diyos. Sa totoo lang, Brother Milvin Ampao, itong araw ng Sabat, araw ng Sabado, ito'y pang-apat na utos ng Diyos sa 10 utos. Ang sabi ng Diyos, alalahanin mo ang araw ng Sabat. Bakit hindi ito tinutupad ng karamihan? Kaya nga, ang Biblia, ayon sa Mateo 7, 13 hanggang 14, na maraming mga taong pumapanig doon sa kanilang kapahamakan. Kaya nga, Brother Melvin, mag-isip-isip ka, magbulay-bulay ka. Malapit na ang panahon, napakalapit na ang pagparito ng Panginoong Hesukristo. Nawa, maintindihan mo ang katotohanan. Naway tanggapin mo ang katotohanan, lalo na sa araw ng Sabat. Ito ay banal, ito ay sinabi ng Diyos na ipangilin mo ang araw ng Sabat dahil ito'y tanda sa bayan ng Diyos. Nawa, Brother Milvin, matanggap mo na ang tanda sa bayan ng Diyos. Malinaw ang sinasabi sa Biblia. Wala namang sinabi sa Biblia na ang araw ng Linggo ay tanda sa bayan ng Diyos. Kung gano'n na ang araw ng Sabado ay tanda sa bayan ng Diyos, marami ngayon nagsisilitawan na mga pananampalataya, pero gano'n pa rin. Tinatakwil nila ang araw ng Sabat. Kaya sinabi sa Ezekiel 22:26, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlaw igpapahulay o ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mauna, Brother Milvin, daghan sa mga tao karon nagtuo, nangalagad, nagampo og nagsimba diha sa Ginoo, pero ang ilang mga mata mga tinaptapan sa adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo. Og matud pa, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mauna nga daghan karong na nagpasipala sa Dios bahin sa adlang igpapahulay, daghan karon nga tinaptapan ang ilang mga mata bahin sa adlang igpapahulay, kay ang gisugo sa Dios adlaw Sabado, pero ang kadaghanan nagpili gyud sa adlaw nga Domingo.
Tanawa ang gisgutan sa Mateo 28:1. Makaraan ang araw ng pamamahinga sa pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. Pumunta sa libingan si Maria at isa pang Maria. Tandaan ninyo makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. Kaya nga, ang nakasulat sa Biblia, ang araw ng pamamahinga ay Sabado at walang sinabi sa Biblia ng araw ng linggo, ito ay banal. Ang araw ng linggo, ito ay araw ng araw ng inuutos ng Diyos na ito ay alalahanin mo dahil ang inuutos ng Diyos na alalahanin mo ang Sabado, hindi linggo. Kaya nga, Brother Melvin, ulitin ko po ang sinabi ko, magbulay-bulay ka, mag-isip-isip ka habang may panahon pa. Dahil napakalapit na ang pagparito sa ating Panginoong Hesukristo, naway sa panahon na siya ay pumarito na at makita natin dyan sa lapap ng langit, tayong lahat ay magiging handa sa pagluwalhati sa Kanya. Pero paano natin siya, paano tayo mahanda sa Kanyang pagparito kung manatili tayo na linabag natin ang utos ng Diyos? Ang sinabi sa Hebreanos 3:15, kapag narinig natin ang salita ng Diyos, huwag nating pamagmatigasin ang ating mga puso. Kaso nga lang, yung mga tao ngayon, sa halip na tanggapin nila ang salita ng Diyos, lalo na sa araw ng Sabat, ito'y itinatakwil nila at sila ay nagpamatigas sa kanilang mga puso at hindi nila sinusunod ang utos ng Diyos, hindi nila tinutupad ang Diyos na nagsabi na ipangilin ang araw ng Sabat dahil doon sila dadako sa araw na hindi naman inuutos ng Diyos ng araw ng linggo. Kaya nga, Brother Melvin, ulitin ko po, magbulay-bulay ka, mag-isip-isip ka, lalo na sa lahat ng mga Sunday keeper. Sa totoo lang, kahit baliktarin pa ninyo pagbasa ang Biblia, wala ni isang talata na makita mo na ang Panginoon ay nagsabi na ipangaral mo, ipangilin mo ang araw ng linggo. Wala ang sinabi ang Diyos doon. Wala kang makita kahit isang talata na lang na ang Diyos mayroon siyang utos at mayroon siyang sinasabi na ang tao ay mangilin sa araw ng linggo. Dahil ang sinasabi ng Diyos na ipangilin mo ang araw ng Sabado. Kaya nga huwag ninyong pamagmatigasin ang inyong mga puso dahil napakalapit na ang panahon. Napakalapit na ang pagparito sa ating Panginoong Hesukristo. Tandaan ninyo, sa pagparito ng ating Panginoong Hesus, siya ay hindi nag-isa, kundi siya ay kasama niya ang lahat ng mga anghel sa langit. At ano ba talaga ang kakayahan mo na humarap ka sa anak ng Diyos na kasama ang kanyang mga anghel habang ikaw'y nanatili sa maling landas sa pananampalataya? Kaya nga, Brother Melvin, kasama na ang lahat nakikinig sa ating programa sa gabing ito, pagpalain kayo ng Diyos, naway tanggapin niyo ang katotohanan habang may panahon pa. Maraming salamat po, Brother Melvin, kasamang lahat ng nakikinig ng ating programa. Naway ang Diyos at tumutulong sa inyo upang makamit natin ang tamang landas sa pananampalataya. Well, si Brother Libby magbigay ng karagdagan sa mga bagay na ito. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So salamat sa pangutana o ni ato ning basahon at nakiguban karon si Ma'am May Barido Coyos. So may gabi niyo, Ma'am. Salamat nga nanood ka sa ato nga programa, no? Bisan sa kabisi ni mo di sa Davao. Di gid siya kayo busy ron si Mame. Kay naka-kuan man, naka-view man. Kay busy pa, di gid ka-view. Basta mabisi na, ilhan akog mabisi. Kay di man na mulutaw din sa atong programa. Pero naalan na'y panahon, iya pong taga-gayon po ang Ginoo. Thank you so much, Ma'am. Ang Ginoo panalangin ni mo diha uban sa imong mga buluhaton, your kids. Regards sa inyong tanan diha. Okay, ni Asad nakiguban nato si Abi Suway Bagyo. So thank you sir, maayong gabi diha, sir. Salamat sir sa imong paningkamot sa atong radio ministry diha sa DYK RP in DYK Cebu.
God bless nimo diha unya. Kumusta na lamang tanan? Kiniyasad si Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. Di gyapon ni busy sa ron Badilibi. Singapore. Singapore na kay og na busy pa ni di ni kabyoron. Ma'am Lisel, kumusta? Nya kanus am kamuduaw diri sa Pilipinas. God bless nimo diha. Hope nga ang Ginoo okay lang sa inyo diha, lalo na sa inyo ang pagpangalagad sa Ginoo. Hoping nga igbalik ni Kristo tanan magkita ta diha sa langit. Okay, ni ay atong basahon ni si Moises Alex Liaban sa Moalboal, yaning contribution. Kung tanan pa nga adlaw sa simana balaan, dili na unta moingon ang Dios sumala sa Exodo 28 nga hinumduman ang ikapito kay balaan naman kaha ng tanang adlaw. Okay, salamat niya ini. Pero ang tinuod, ang ikapito ra gyud ang balaan o pahulayan. Kini po si Jocelyn Coyos, maayong gabi Brad, watching from Placer, Masbate. Okay, may gabi niyo ma'am. Gabi is taga Placer. Dili lang gid kaayo tadaghan og ma-receive nga mga viewers Placer. Lipay ta nga na ining lutaron nga taga Placer ni views sa atong program. Kawayan gani Masbate. Oo. Kanini ang uban nga naka-discover na magsunod ra na sila. Niya po nakig-uban nato si Prisi Idanio Bacalso. So, mayong gabi niya ato ning tanawon paring uban. Arita sa Pikas Mahigala niya say bag-o nga misuro dinhi. Okay, ato ning lantawon makadiyot. Okay. Niya si Sister Robilin sa kuan po ni. Dito po ni sa Rubilin ni Cesario? Liken Villaganas de Cesario. Okay, sa Hilutungan Island, Kawayan, Masbate. Thank you so much, Mads. Ang Diyos magpanalangin sa inyong tanan diha. Niya po, Ja Aligado Nolia. Sa Paypay ni. Day, salamat sa pag-view, day. Niya si Brother Alger Lipon sa kuan po ni, si Iligan City. Iligan City, pero before, taga na Ilon, gini. Niya si Sipani Jane Yanson. Nakiguban pa ito si Chan Corpin. Okay, mauni ato mga nakita nga nahidugang naglab o naglike sa ato mga programa. Okay, maadto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana giyon sa to Brother John paghanay sa Cinder. Ang iyang pangutana, paano natin masiguro ng araw ng Sabado ay banal na kung tutusin lahat ng araw ay banal? Okay. Kanang paano daw nato? Masiguro. Masiguro or matiyak pasiguro o maklaro. Paano nato? Unsao nato pagsiguro nga ang adlaw Sabado adlaw nga balaan. Araw ng banal, no? Okay, thank you kayo sa nindot nga pangutana. So, unsa na to pagsiguro? Masiguro na to higala pinaagi sa balaan na kasulatan. Kay Bible-based manggunda ang pangutana, ang tubag ato ginang ibasi diha sa Biblia. Makasiguro ta kung naay mabasa sa Biblia. Nga naman, kay sa ikaduhang Timoteo 3:16, nag-ingon si San Pablo, ang tibuok nga kasulatan, gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Kamatuoran man ni ang tibuok Biblia, busa atong ibis Diyos Biblia, kay aron makita naton tinuod bag dili. Kay tinuod na pero gwa gisulti dili na tinuod. Kay sa Juan 17:17 nag-ingon atong mabasa, balaana sila pinaagis kamatuoran. Ang imong mga pulong, ang pulong sa Dios kamatuoran. So tinuod jud higala. Pangutana, naa ba tay mabasa sa Biblia nga ang adlaw ikapito
adlaw ipapahulay unya banal or holy. Holy, banal unya ari ka sa ubang bersyon kanang gitawag nilag santos. Kay kanang santos banal man na sa Tagalog, balaan na sa Binisaya. O niya holy or saint na sa English, mga higala, balaan. So atong tanawon ang Biblia, kung maghisgot ta og adlaw Sabado, ang Dios jud mahigala maoy naghimong balaan niining adlaw. Ang Dios jud o na nga makasiguro ta kung ang Dios ba maoy naghimong balaan. Kay ang Dios naghimong balaan at tinuod yun na kay siya ganihong balaan. Akong basahon ha sa Exodo 20 versikulo 11 dinhi sa Santos nga Biblia. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga anaa kanila. Og mipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Tiyaw mo na? Misantos kaniya. So ato nakita dinhi nga ang Dios nagpahulay sa ikapitong adlaw. O niya naghisgot dinhi nga gibalaan pod sa Dios ang adlaw nga igpapahulay. O niya, tungod niya na, sa atong makita din sa versikulo 8, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka og himuon mo ang tanang buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Klaro kayo. Kinsa naghimong balaan sa Sabado, ang Dios o kay balaan man na, gustos Ginoo nga atong balaanon sa nang adlaw pinaagi sa pagpahulay o pinaagi sa pagsimba kaniya mga higala. Okay. Nga pa ito basaw no? Ato ning tan-awon ang mga nakasulat pa yun sa Biblia. Sa Levitico 23, versikulo 3, muna ito mabasa sa nakasulat mga higala. Dito magbasa sa Contemporary English Version. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy. Ang Diyos mo'y nag-pronounce, ana, balaan ba? Banal ba? Ikapitong adlaw? Balaan, tungod ka ingon ng Ginoo. Ako itong basa, You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week, kada Sabado, is holy. Balaan. Because it belongs to me. Kay ako ng adlaw. Giangko na sa Ginoo kanang adlaw siya ako na balaan kanang adlaw. Yagay mo sila din no matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. So higala, tinaw kayo, gayon ato nabasa rin matapas Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay or Sabado, og maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Kining balaora, dili gayod mausab. Perting tinawa kayo sa Biblia. So giunsa namo pagsiguro ngang adlawng Sabado, adlawng balaan, adlawng igpapahulay, masiguro nato higala pinaagis gipamulong sa Biblia kay ang Biblia pulong minis Ginoo. Ang Dios mo'y naghimong balaan sa adlaw nga igpapahulay adlawng Sabado. Giangko niya nga ako anang adlawa. Bosa kay giangkom lang siya, giangkom niyang
iya, siya ako ng adlaw. So siya'y magbuot kung mag-unsa ta ng adlaw. Unsa may giingon si Ginoo ning adlaw? Ingon ang Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, magpahulay ka mo sa pagkaadlong igpapahulay. O niya mag-usa mo sa pagsimba kanako. Oy moadto gitag simbahan. Mo na hinungdan ang inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist adlaw Sabado manimba nga naman kay sugo sa Ginoo nga matod pa niya bisag asa pa mo magpuyo gikinahanglan nga maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Maingon diha sa bahay, no? Iusa gani, maki-unite ka, maki-fellowship ka sa imong mga brothers and sisters. So, adang Sabado, adto gyud tag simbahan, makighiusa ta kay mo na ius Ginoo. O niya, ingon sa ito nabasa na din kining balaura, dili gyud mausab. Klaro na, ipamatod yung ayo. Kining balaura, dili gyud mausab. So, mahinungdan nga hantod karon, wa gyud nato na usba. O niya, ari ka sa maayong balita nga Biblia magbasa sa maog gyapon nga verse mo ni atong mabasa. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa 6 kaadlaw. Apan sa 7 kaadlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay og adlaw sa balaan nga pagkatigom. Bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga igpapahulay alang sa Ginoo. Tiyaw mo na, bisag asa ta magpuyo, adlaw kining balaan igpapahulay para nis Ginoo. Mao na tibok semana, ang adlaw Sabado gipangayo nas Ginoo, ang Ginoo ayaw mong trabaho ng adlaw, magsimba mo, magdaig mo nako. Nagari ka magbasa sa Bible in Basic English, mao ni atong basa, mao gyapon nga verse. On 6 days, work may be done. Mahuman yun, humanon daw trabaho, sulod sa 6 kaadlaw ato magibuhaton. Anya ingon sunan din but on the 7th day, upon si 7 kaadlaw, a special day, sa din nga adlaw, special day, pinasahi nga adlaw. Muni special day sa mga adlaw sa simana, mga higala. 7 man ka adlaw sa kasimana. But the 7th day is a special day of rest. A time for worship. Panahon sa pagsimba. You may do no sort of work. It is a Sabbath. So, muna ingos ginos, Sabbath of the Lord, wherever you may be living. Klaro kaayo, matinaw kay atong nabasa nga naghisgot mga higala nga ang adlaw Sabado naas Biblia. Ang Dios nagtawag sa adlaw igpapahulay nga adlaw nga balaan, mga higala. Adlaw balaan ang tawag sa Biblia. Adlaw nga balaan. O niya, ang Dios mao'y naghimong balaan ni anang adlaw nga igpapahulay. Niya pa yun, tanaw na to. Diritas baliktas sa Exodo, mga higala. Dini sa Exodo, Kapitulo 20. O niya, diritas sa Contemporary English Version magbasa. Muna ito magbasa sa 8-11. Remember the Sabbath day belongs to me. Iyon na Ginoo. Hinumdumi ang igpapahulay kay alang ginin ako. You have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week, kada ikapitong adlaw sa simana, belongs to me, your God. No one is to work on that day, not you or your children or slaves or animals or the foreigners who live in your towns. In 6 days, I made the sky, the earth, the oceans, and everything in them.
But on the seventh day, I rested. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Oy, pagkatinaw kayo. That's why I made the Sabbath. Onya, ingon ni nga belongs to me. Onya, arikas maing balita nga Biblia magbasa, ang 11 atong basahon, ingon ning 11, sulod sa unom kaadlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan o ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw nga igpapahulay o gibalaan kini. Tiyaw mo na, kisay naghimong balaan, ang Dios mahigala, maoy naghimong balaan sa adlaw nga adlaw Sabado, mga kahigalaan. Busa kay balaan ng adlaw, ang gustos Ginoo nga ato sad kining balaanon. Okay, karon kining adlaw nga balaan sa Ginoo nga mao ang adlaw Sabado, ikapitong adlaw. Gihatag ba niya sa tao? Oo, gihatag ni tao. Atong tan-awon mga higala. Ang record makita nato sa nakasulat dinhi sa Ezekiel kapitulo 20. Kay ang Dios ba naghimong balaan. Ay doon, ato na nabasa ganyan, gisugo ta sa pagpahulay, o niya maghiusa ta sa pagsimbas Ginoo, balaod nga way katapusan, sumaso nabasa. Gidugangan po diri sa Ezekiel 20, versikulo 12, nagpalig-on lang ni, ng adlaw ipahulay, nga gibantayan sa Dios, nga iyang gibalaan, gihimong balaan, iyang gihatag sa tao. Kaysa atong basa sa Marcos 2:27, ang adlaw ipahulay, gibuhat sa Dios para yun nato, para sa tao. Wa mag-ingon para sa Diyo, wa mag-ingon para sa Israel, kundi tao in general. Tao gani, maunsay imong rasa, apil ka ana. So gibuhatan kita sa Ginoo og adlaw gapahulay, aron dinata magbuhat og ato. Nanay mid to order sa Ginoo, binuhat sa Ginoo. Unya, usa ang tao, diskontento, isalikway ang binuhat sa Ginoo kay muilay yun siya iya higala, na ang iya na lang pagbuot matuman, iyan lang utron niyang ampo, matuman ang ako nga pagbuot trisyota, ikaw lang po'y tuman sa imo. Mag-iya na taana. Samtang ang atong pag-ampo, nag-ingon nga matuman ang imong pagbuot trisyota. So ang pagbuot sa Dios, ang iyang gibuhat kay papahulay nga Sabado, maoy atong sundon higala aron ang atong pag-ampo nga manamo mahaom mga higala, dili mahasupak mga kahigalaan. Tanaw na to ha. Ezekiel kapitulo 20, versikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay, aron kini mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kanila, aron sila makaila nga ako mao si Hiyuba nga nagbalaan kanila. Diyon sa gini ko pahulay, nga atong gibasa ganiha, ang adlaw nga pahulay, gitawag sa Dios og balaan, og iyang gihimong balaan ning adlaw, ingon ang Ginoo, gihatag nako kanila. Atos tao, yun siya ang akong adlaw pahulay, aron mahimo kining timaan taliwala kanako o kanila. So, ilhanan ni higala, gustos Ginoo ang iyang katawhan magbantay si papahulay. Gingon pa gid sa versikulo 20, og balaana ang akong adlawng igpapahulay, ipabalaan. Nga naman kay gihimo man ang balaan si Ginoo. So ato respetuhon ang adlaw, kay balaan man ang adlaw, unsa na to pagbalaan. Magpahulay tadi na ta magtrabaho unya magsimba tas Ginoo. Mausa na ang paghimong balaan, pagbalaan sa adlaw pahulay, pagrespeto sa pagkabalaan ng adlaw. Magpahulay ka o niya magsimba sa Ginoo ning adlaw. Ang sugos Ginoo matupad dinhi, og balaana ang akong adlaw igapahulay, og sila mahimong usa ka timaan. Ilhanan ha sa Dios og siyang katawhan. Timaan sa taliwala kanako og kaninyo,
aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Sa pagkaklaro higala, pagkaklaro kayo, ang tao nga nagbalaan sa adlaw igpapahulay, nagpahulay og nagsimbas Ginoo ning adlaw, maoy tao nga tinuod na kaila sa Dios. Kay matod ato nabasa aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Sa ato pa kun wa ko nagbantay ang adlaw, dili ko tinuod na kaila ngadto sa Dios mga higala. So matinaw kayo ang Biblia. Giunsa nato pagsiguro ng adlaw Sabado, adlaw nga balaan higala, gisiguro nato nga balaan ng adlaw. Nasiguro nato tungod kay nabasa nato sa Biblia. So based on the Bible higala, ang adlaw Sabado igpapahulay. Karon dunay nagpamatuod si Cardinal Gibbons, usa ka cardinal nga magsusulat sa ato mahigala nga Roman Catholic Church. Sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers, sa page 111, ang pamatuod ni Cardinal Gibbons, gaingon siya din ako basaw na, ingon siya din sa page 111 sa The Faith of Our Fathers, ingon siya nga, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. O saan yung sanctification? Pagbalaan higala? Pag-sanctified sa adlaw, ingudi nga, wa yun, akong uton ha, mahimong inyong basahon ang Biblia, gikan sa Henesis, paingon sa pinadayag, og dili gyud ka makakaplag bisag usa na lang kalinya nga ang Dios nagtugot sa pagbalaan sa adlaw Domingo. Wa gid itugutin as Ginoo nga ang Domingo ilhong balaan, dili tanang adlaw balaan oy. So ang balaan nga adlaw usa ra gyud gingon sa Biblia, adlaw Sabado. Makahimo man kag balaan nga pagkatigom bisan unsang adlaw. Kanang magdayeg si Ginoo kay makasimba mo sa adlaw. Pero dili pwede tanang adlaw tawgon nimo adlaw nga balaan. Adlaw Sabado ra yun ang gitawag sa Biblia adlaw balaan. Mao ra sa gitawag adlaw nga pahulay sa Ginoo higala. Naingon sa Cardinal Gibbons, di mabasa sa Biblia bisag usa na lang kalinya nga nagsugo ang Dios nga atong balaanon ang adlaw Domingo. Gayon sila din the scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers, page 11. Engon siya din ang balaang kasulatan nagpugos sa atong relihiyoso nga pagbantay sa pagkaadlaw Sabado. Ang adlaw nga kitang mga Katoliko wala nagbalaan ni ining adlaw. So gipadayag ni James Cardinal Gibbons, nagtuo siya nga ang Sabado mao gi adlaw nga gibalaan sa Dios. Sa pero kita walang ta nagbalaan anang adlaw sa ato paning supak sa gisultis ginusiyam na nagpamatod, magsusulat guna siya. Pamatuon niya di na mabasa sa Biblia nga ang Domingo adlaw balaan. Ang mabasa sa Biblia Sabado, pero kita walang ta nagbalaan ni anang adlaw. Higala, kung tinaw ni ang inyo na paminawan karon, dili pa awahi ang tanan. Atong sugdan pagtahod ang adlaw nga balaan karong panahon na. Sa dihang nasabta na to, undangan na to ang pagpasipala, ang pagyatak nining adlaw igpapahulay. Sa una, kung ang atong naandan adlaw Domingo, nagipamatuod ni Cardinal Gibbons, di mabasa sa Biblia nga adlaw ng balaan. Ang mabasa adlaw Sabado. Kung ang atong naandan sa una, ang Domingo giila natong adlaw balaan, undangan na to na aritas Ginoo. Nga naman kay ang Dios sa ba maoy maghuhukom o niya si Kristo nga maoy mabalik din sa kalibutan,
mo'y mudalas mga matarong paingon sa langit, nag-ingon siya nga di ang tanan makaadto sa langit, ang makaadto ang nagtuman ra. So ato sa ning basahon ni ay contribution ni as kapaglao Michelle, kasagaran man pod sa mga Sunday keepers, mga on og mahugaw, o niya wala magsunod sa kasuguan sa Dios, gisupak ang kabalauran sa Dios sa langit. Busa layo ra ang mga Sunday keepers, tudlo ra sa tao, okay, pagtulunan sa tao ang ilang gisunod. So thank you kaayo, o niya wa naman tay wa naman tay panahon higala sa di pahingpit taposo ni atong temsong. Okay mga higala, magampo kita, maluluyon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin tanan nagapaminaw karon dadas kahayag sa pagpangalaga di kani magipangayo na magkini tungod lamang kang Kristo nga mamatod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Levi Clavis, ug na inyong ubos nga higalag igsoon, Brother John Duhito. Magaingon sa inyo, mayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible will help you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Aron mahibalo sa subok sa Ginoo, sa hapit na siya bayang sa langit, tinunan isugo niya. Panlakaw ka mo, isang yaw ang tulong ko, karon ang tuwas siya, ito sa kalangitan, naganda mong tuloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay tiayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Diyos, atong nga palagihon. Daghang danisdanan atong higsugahan, apan siyang mag-auban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon at tuwas siya, ito sa kalangitan, naganda mong tuloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Karon at tuwas siya, ito sa kalangitan, naganda mong tuloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Sa tumanong taang tanang sinunya samtang may panahon pa,